Konnichiwa minasan. Hajimemashite. Yoroshiku onegaishimasu. Minasan, abot itong order. Ato na yung adlaw sa Amazon, Japan. Nag-order yung panggupit sa buhok, razor o panggupit nga isa kasit kay barato ra kay panggupit di sa Japan diri minasan mahal 1,700 yen. Napoy mga 2,000 yen. So nag-order mi ang among gi-order kay baratuhon lang nga gunting nga set. Muragan nag mga 1,600 yen. Yang razor minasan almost 2,000 yen. So udahan na rin migupit sa akong tripod minasan. Tripod na ako. Diyan ito minasan ha. Muna siyang set minasan. Gunting. Kaming duha minasan, di mahadlok, magpahak-pahak kay mga minyo naman mi. Okay naman semua. Uy! Sugoy! Pwede naman din Nindot kay minasan. Pwede naman din ipitak ng Oo. kwarta. Tunawa pare. Sinsil. Uy. Uy. Ini. Bites na ni minasan. Ako minsan nagdako jud ko gupit minasan sa akong papa ug sa akong magulang kay manggupitay man among pamilya. Pero ako dili ko nagagupit ako background pero kabalo ko mo tan-aw, kabalo lang ko. Kani minasan may problema ni di makamahadlok ani kay pang slash man ni. Ug pahak-pahak ni problema. Sugoy. Na minasan. Ang among kuan order tinuod ba juga ni nga anti-water ni. Waterproof. Uyaw ko. Lah, kami pagkabili ni. Dali pare kay malita buang siguro kay post. Ay, break na mo minasan, 10 minutes ba? Visit ka. Naraw. Uy. Pupitin. Naguba na. Wa pa na human. Pitinggaan na minasan. Hala, pitinggaan na. Pero masih pa Hala, mawa. pagunita si pare tripod di. Okay ra. Okay ra? Ay, libil-libil ra siya minasan, oh. Oh. Di na mag-chinsog bleed, ani. Gunisa. Di na mag-chinsog bleed, ani. Ang purpose ani kay kanin man din. O, panglak lang, di. O, pangpataas ra. Ang pataas man ni. Ay, ilibil-libil ra, minasan. Ilibil-libil ra. O na, oh. Libil, makita. Libil 1. Libil 2. Ito tuyok ra. Sugoy. Tistingan naman yung ugma, minasan. Magupit mi. Salamat kay minasan. Kay klase balik. Naabot na yung ugma, minasan. Ang ugma nga karon. So, narang atong gi-order kagahapon. Naabot. Oh, narang gunting. Kani. Gunting. Narang kuan. Resor. Pitinggaan na minasan, oh. Hala, mura wa! Pitinggaan na minasan. Mura wa! Hala, sa man to! Ano na di ay? Pitinggaan na minasan. Nara yung manual, oh. Basaha sa pare. Ako ito masahon, oh. Inusumang ka. Ay! Mga kanji man minasan, magduka ako. Punyan lang, pistingan na to. Kami doon sa akong tripod minasan. Parami may mga experience ani. Pero ang pasubo yun mi. Tungkol kay mahal kayo ang gupit diri. Diri sa gawas ang tata maggupit. Hangin man, mapalit ng buhok. Diri lang may sulod. Pag human na to, ato amo lang vacuumon. Makabalo sa jogo minasan. Gusto mo kang magbungol ta. Hala, kung nilungan rin, wa! Kurot yun na ron. Anasan. Sa upat na ako katuig ng ubang minasan murag karon na ko kabalo sa dito anak minasan. Dungo man yun sa ron sa kuha kay ako gugupit. Kaya mo kanimo 3 years na rin, magbungol ta. Okay, gamiton pa rin. Kasan! O, yan na.
Mutingog po yung kaguna. Usa na nga libil na. Level 3. Nabuang na. Ayaw ikuan ba? Idiretso na nagkuan nung tabay. Ikay magupit ikay magbuot. Buwang nimo. Kabalo ka pare. Amang gupit tay mo di magbuot. Dili ikay magbuot kay gupitan tara ka. Buwang nga nimo. Sukat-sukat pare ako man yung nagbuot pare. Gigupitan ko sa papa. Grade 1 pa ko. Ginoo ko. 5 na na. Pa dili. Pare, mahadlok mo ko sa zero pare. Uy, basi masamad ko ba? Dili man masama di kay bisan pag wala ni siya kanang sa tawag ani blade. Dili man siya makasamad. Napungot mo ka sa kuha. Oh, masama di. Tadi sarap ni makabalo sa tali. Gitistingan na mong zero minasan matay di gyud magsilbi. Pang professional na gyud. Oh. So, okay mo, dali na mo tubo kung buhok. Oh. Pwede na no? Oh, pwede na na. Bait sa... Nanawar ko niyo. Ayaw mo tulong sila adlaw. Balos ko. Gisiro niyo ko mo ha. Kurugi ka ka mo. Eh? Oh, bites na ni. Balos ko. Okay na pare. Ikaw daw? Ah, putlig-tig ko puwas ang pare eh. Vacuum ta mga... Higala. Olimpio itong agi ba? Charan! Piting ko po, alam mo duha minasan. Hmm? Oh? Nakatipid jud mi minasan. Kung padayon pa ni minasan, nagplano kong palit og laptop lagi. Kibali magtipid kada gupit. Tigo mo na kung 2,000 kay hatod makapalit og laptop hon maloy Ginoo. Salamat ni minasan. Mao nang kami rin magupit.